The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 5:19, whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so shall be called least in the kingdom of heaven, but whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. John 15:10, if you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. 1 John 3:22, and whatever we ask, we receive from him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight. Matthew 12:50, for whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother. Deuteronomy 5:29, oh, that they had such a heart in them, that they would fear me and always keep all my commandments, that it might be well with them and with their children forever. 1 Samuel 12:14, if you fear the Lord and serve him and obey his voice and do not rebel against the commandment of the Lord, then both you and the king who reigns over you will continue following the Lord your God. Matthew 7:21, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ni adlaw, ato unang susihon ang atong tagsa kakalag kung naapa pa kita mga sala nga nahibilin, kay kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Diyos Amahan, kini will only become a barrier to our study. Busa ato kining ihingandan, ato kining admitihan, o ato kining isugid ngadto sa Dios. Agi o pagsunod niya ng 1 John 1:9 nga pahimangno, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imubuhanta ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, o ikaw mahibalik ngadto sa pagpuyo sa dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag nato operational divine dynasphere. Mora ka na ang dapit nga diin kita makatuman sa espirituhanong paagi sa pagkinabuhi. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31, usa lamang ang paagi sa kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Busa sa hilom magandam ta. Let us pray. Ama na mong lingit nun, salamat sa lain o sa mga higayon nga mong padangat ka na mo. Buhay pa kami ni among lawas, di mahilhan kini. Nga nagapadayon pas paglihok ang imong plano sa among tagsatag sa kinabuhi.
Ubani kami karon sa among pagpadayon, sa among pagtuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo ka namos balang Espiritu Santo, nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome once again. Og niya pakita sa atong tun-anan nga yuluhan og the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Og I think we can finish this atong pagtuon ni iniining atong session karong adlaw. Og kay ugma dunan sa tay bag-o nga pagtulunan. Okay? Agi og pagtapos niini padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon unas tanan. Let us remember the divine omnipotence of the Godhead. Kini available sa tanan nga mga magtutuo. Ang gahom sa Diyos Espiritu Santo, Amahan, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug ang Diyos nga Espiritu Santo. Okay, akong balikon. Kaya murag na pilo ang atong dila. Okay, the divine omnipotence of the Godhead available to all believers, the omnipotence of God the Father for His grace provision, appeal na niya ng portfolio of invisible assets, God the Son for His perpetuating our life, pinagi sa logistical grace support, o God the Holy Spirit, pinagi sa iyang enabling power, enabling us to reside solo diha sa operational divine danosphere. Now, diwan ni usab kining butang ang tanan nga mga magtutuo ubos ning katuigan sa simbahan adunay pantay-pantay nunta o angay-angay nga mga pribilehiyo ug angay-angay nga mga oportunidad. We have equal privileges and equal opportunities. So, tungod niya na, usa lang kini sa hinungdan nga ang mga magtutuo, wala na sila excuse. They have no more excuse not to be winners in life. Kay ang gahom sa Dios is available to every believer in this age. Available. Mao na nga pong ngutana ko nimo og gapahimos ka ba? You see? Kay kung wa ka magpahimos, di wa kay puruhan nga ikaw mahimong mananaw. Niining atong katuigan sa simbahan. Ang Great Power Experiment nag-aapil ra ba kini sa tinubdan sa gahom sa Dios. Nga mao ang Dios Espiritu Santo nga niya nagapuyo sa atong lawas. Yes, God the Holy Spirit indwells every believer's body. His body is the temple of the Holy Spirit. I mean, ang lawas sa magtutuo. Tanan nga mga magtutuo. Gipuyan sa Espiritu Santo. But let us remember that the Holy Spirit, feeling of the Holy Spirit is one thing. Apan ang iyang pagpuno sa atong lawas is another thing. John 14:23 and 2 John 9 nagkanayon that God the Father lives in us. Na ang Dios nga Amahan aniya nagapuyo dinhi sa atong lawas. Pangutana, what is God the Father's purpose in indwelling us? Unsaman? Well, tubang unas tanan kini may kalabutan sa atong paghimaya o paghimaya sa protokol nga plano sa Dios alang sa katuigan sa simbahan. Ikaduha, it is a guarantee sa iyang personal nga ministry nganha kanimo magtutuo as a believer both in time and in the eternal future. Now, unsa man pod ang tuyo
sa gahom sa Dios nga anak nga niya nagapuyo ka nato. Well, gilatid kina diha dayag diha gipahayag diha sa John 14:20, John 20:22, Romans 8:10, Galatians 2:20 ug 1 John 2:24. Ang tubag unas tanan, to be a sign and a badge of our royalty. You see, di mailan ka na. Markado ka na. Yan ang badge sa pagkaharianon, the royal family of God. Ikaduha, this is a guarantee of life eternal. Mao na garantiya ka na. Nga na ka na'y kinabuhing dayon. Ikatulo, He holds all the escrow blessings si Ginoong Jesucristo. So, mao ka na ang hinungdan, mao ka na ang mga tubag nito mga pangutana. Na unsa man pod ang tuyo sa Dios Espiritu Santo nga nagapuyo ka nato. Tubag, kini garantiya nga kita mudawat sa tanang mga butang nga giandam sa Dios alang kanato didto sa eternidad. O kini giandam na niya sa Dios didto pa sa miaging eternidad, in the eternity past. See? Nakanagi hisgutan sa Roma 8:11, 1 Corintios 6:19-20, 2 Corinto 6:16. Ang katulo. Okay? Ang katulong nga hinungdan nga kini garantiya sa personal nga ministry sa Dios to you as a believer both in time and in the eternal future. Muna katulo, it is part of the mystery age doctrines. Kini nga itong gipangisugutan, bahin kini sa tinago nga mga doktrina niining kanang tinago nga katuigan, mystery age. You see? However, there are times nga kita tinod kay tao man lagi ta. Sometimes we are depressed, frustrated, but dili man ni kanang balibad, dili ni na nato mahimong excuse tungod kay si Ginoong Jesucristo is the one who motivates us to move onward. Ingon nga mga maayong mga sundalo ni Kristo dugangan pagyod sa presensya o gahom sa Dios nga mahan o sa Dios Espiritu Santo. It is our spiritual life that motivates us nga kita mabuhi, to be energetic, to be enlivened. Kay si Ginoong Jesucristo nga nagapuyo ka nato is the greatest of all relationships. Di man ni ka na. Huwag makalupig kiring maong relasyon nato kang Ginoong Jesucristo. It is not the things around us that motivate us, but ang gahom ni Ginoong Jesucristo, His divine power. Now, maingon ta nga ang atong lawas, templo sa Espiritu Santo. We don't say we are a temple of God the Father or God the Son. Nga naman, tubag, tungod kay it is God the Holy Spirit who provides a residence. Nag-andam siya o puloy-anan ni Ginoong Jesucristo, ingon nga Shekinah glory. Nomdom ka sa Shekinah glory. O He provides a guarantee of two categories of Christian modus operandi. Ang una niini, feeling of the Holy Spirit, tantamount to the Holy Spirit controlling our soul. O ang ikaduha, walking na naggawi by means of the Spirit. Galatians 5:16. Now, the indwelling guarantee, or the Holy Spirit's indwelling, pagpuyo niya sa atong lawas, nagagarantiya kini
nga wala na'y mga debonyo ang makasod o kanang puyo diha sa lawas niya ng maong magtutuo. Wala na sila'y puruhan. Di na sila makapuyo sa lawas sa magtutuo. Di man nina, ug ato ning gisugutan na taud-taud na gyud nga ang usa ka magtutuo dili na mapuy-an og demonyo. Ang dili magtutuo ra is open to indwelling by a demon. Apan ang magtutuo, dili siya mapuy-an, kundi ma-influensya. Kung siya nagapadayon sa iyang karnal o reversionista, tuang magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas, nakala siya na ay puruhan nga siya mapuy-an og demonyo. So timan ini, ang usa ka magtutuo dili na mapuy ang demonyo. Ang iyang lawas. Apan ang dili magtutuo sayon ra mapuy-an og demonyo. Apan gyapon ang magtutuo mahimo nga madani, ma-influensya og demonyo. Okay? Now, let us remember nga ang great power experiment has been left to us. Gibilin dinhi kanatong mga magtutuo pinagi sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ug kining maong gahom has been divided into 3 categories. God the Father's omnipotence, God the Son's omnipotence, and God the Holy Spirit's omnipotence. Now, unsa may diferensya tali sa kanang pagpuyo o pagpuno? Okay. Paminaw og maayo kay daghan ra bang mga magtutuong wa gyud sila tuhog sa unod gyud ni kini doktrina. The difference between infilling and indwelling of the Holy Spirit. Now, ang infilling, pagpuno, mao kini ang status quo sa usa ka magtutuo nga nagapuyo didto sa operational divine sphere. Apan this is temporary. Okay? Temporaryo ra na. Kasi panahon nga makasala ang magtutuo, mugawa siya sa iyang pagpuno. Ang indwelling is what is going to happen sa diha nga usa ka tawo motuo kang Ginoong Jesucristo ngayang manluluwas. Mao nay permanente. Di man niya, ang indwelling, ang pagpuyo sa lawas. Permanente na hangtod na kana. Apan ang pagpuno, temporaryo, tungod kay sa diyang makasala, ang mao magtutuo, mugawa siya sa iyang infilling. See? Kay ang laing aning infilling is fellowship with God. Di man nina? So, infilling is synonymous to the control of the Holy Spirit. And this is an experience in our everyday life. Ang indwelling is not an experience, not progressive, and it cannot be improved. This happens once and for all. So I hope nasabtan mo na. Naipangutana. Nga naman nga ang infilling mahitabo man sa matag lawas sa matag magtutuo. Why? Why is the infilling happens in every believer's soul? Well, ang issue sa old nature is in our soul. Gusto? Just as the Holy Spirit's issue is in our soul. So it all depends on the real issue which is in our volition. Yes, atong kabubuton. So that kung na ay mga suliran sa atong kinabuhi, susiho na tuntong kagalingon. Himuan og pagtasal, evaluate our soul. Let us ask ourselves, what part of my volition did I use? Positive or negative, Paul? Kay kung ikaw negatibo, ngadto sa
kanang pagdumala sa Espiritu Santo kanimo, then imong gipaong you're quenching the Holy Spirit. If you are positive sa laing bahin, you are inside the operational divine sphere, right? Now, listen. Paminaw gyud sa unsa pagtudlos doktrina, kay kung di nimo paminawan kini, it would be useless and in vain if you are not inside the operational divine sphere. Ug busa na ay panginahanglan to follow the proper procedure, the protocol, na napo ng protocol, by first of all, rebound, the first problem-solving device. Diba niya? Mo na una yun. Sa lista nga na po ka paagis pagsulbad o masulat, ang nag-una yun mo ang rebound. Because this is the key to it all, to the Christian way of life. Remember that the Holy Spirit will never get out of your body anymore. Dili na. Di na siya mugawas. After you have believed in Jesus Christ as your Savior. And no sin can drive away the Holy Spirit from your body. Wala. Thus, try to ponder on what God has done to your life, human ka nahimo nga magtotoo. Ang pagpuyo ni Jesucristo diha sa atong lawas is perpetual status, not related to our experience. The glorification of the Lord Jesus Christ in our bodies is the ultimate experience of the protocol plan of God, maximum glorification of God. Si Ginoong Jesucristo, niya nagpuyo sa atong lawas. No question about it. Apan ang pangutana mo kini, is He at home in our bodies? Philippians 1:20 says, Christ being glorified in our body. Ang usa ka magtotoo, kinahanglan mukabot sa unsa area of spiritual adulthood aron sa ingon niya iyang mahimong tinuod gyud. O dili man siya ang nagahimong tinuod, kundi ang Dios. In order to make the Lord Jesus Christ real, and He will be at home in our bodies because we are spiritual. Now, there are two general objectives of every believer. Number one, to glorify God using His power. Na diya maximum glorification. O gani kaduha, to become an invisible hero by growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. O pagsunod sa protocol nga plano sa Diyos. Kadto akong gibungat, di padugay. 2 Peter 3:18 mo kana ang pagsunod sa protocol nga plano sa Diyos. Invisible heroes are winner believers, di ba ni? Thus, sila nagahimaya sa Diyos to the maximum. Ang mga suliran sa kinabuhi, normal. Gusto? Normal kini. In fact, all of life is problem solving. God provides us His 10 problem solving devices. Iyan na ning isang kaps kaniyang tungwapang tanan. Naran mo, mutuo ka ba niya na o di? Imo po dang, kung di ka mutuo, suliran na nimo. Now, ang Diyos dili buot nga mahimong mga ulipon ng mga magtotoo ngadto sa mga circumstansya. God does not want believers to be slaves to circumstances, environment, and things. Buot niya nga kita above them, should be above them, and throw all crutches in life and be a winner. Mao gyud ang kabubuton sa Dios nga kita mahimong mga mananaog. So if you have some problems, na kay mga suliran, mga gumunhap, mga pag-antos nining kinabuhi, enjoy them.
Pahimusli ka na by using God's 10 problem-solving devices. Di man nga naman, nga mo ingon, enjoy them. Nga naman pahimusli. Ang mga suliran, mga pagantos, mga gumunhaps, gano'n. Kay dito sa langit, wa naman ang mga butang husto. Wala na. All things are passed away. So dinhiran ni kutob, dinhiran kalibutan na. Hinomdumi. Ang mga gahom that every believer can avail, God's omnipotence. O ang pulong sa Diyos. Mao ni mga gahom. Now, what are the general objectives of every believer? Unsa man yun? Number 1, to execute the protocol plan of God, thus glorifying God. Pagtuman. Number 2, to utilize all divine assets and reach the spiritual maturity stage. Thus, sila mahimong, unsa? Invisible heroes. Gamita ang napulo ka mga pagis pagsulbad ng mga suliran. Kaya this will result to develop personal sense of destiny. Udugang po yun na, this will result to conquering and suppressing fear. Ikaw hadlukan? Na. This is the antidote. Nga di na ka mahadlok. Magmaisugon ka na, kaya na kay gahom, gikan sa Diyos. Ano po na ni mo, tuo ka ba niya na kay it's a matter of choice. Conclusion to great power experiment. Unsa man? We are living, paminaw, we are living in this age of the church at the same time, the age of equal privileges and equal opportunities at the same time. Kini ang katuigan sa gitawag og apostasya. Kadaghanas mga tao karon na miya na sa kamatuoran, nagkalayo na bisan mga magtutuo. Di man ni kini. Paminaw. We are provided by God this very power that we learn from the doctrine of the great power experiment. Hinumdumi. Kita gimanduan nga mo as possible mo kabot gyud ta. Yan ang ang sa gitawag og pleroma stage. A life beyond Gnosis. Mao na nga itong uluhan. The dynamics of the spiritual life. Life beyond Gnosis. Labaw pa sa Gnosis. Kaya ang Gnosis, academic knowledge naman kutob. It has no spiritual validity sa spirituhanon itong kinabuhi. It should be epinosis. Epi means over and above. And so, upon reaching pleroma stage, we become invisible heroes. This is the stage nga ato ng unsa. Mahimaya na sa Diyos ang iyang kaugalingon to the maximum. Take note of the protocol plan of God which we believers, kita mga magtutuo, gikinahanglang mutuman nini while we are in phase 2 nining plano sa Dios. Inumduman gyud nato kadtong tugon pahimangno pasidaan sa pulong sa Dios. Be doers of the word, not only hearers, because to be only hearers is to be loser believers, while to be doers of the word is to be winner believers. Sabot? Upon it's a matter of choice. God respects our volition. Di man nina? We believers are expected to follow the precisely correct procedure. Mo ka na ang protocol plan of God. In fact, that is the definition. The precisely correct procedure. Protocol plan of God in our Christian life. Kung sublion, ang espirituanong kinabuhi lahi kini sa Christian life. Spiritual life is different from the Christian life. The Christian way of life is a unique, supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Believers who persevere and endure
in putting things first, pasabot, right priority, surely will tend to become winner believers. Kisa may di gustong mahimong mananaog. Remember, the hypostatic union ni Gnosis Cristo utilized and experimented the great power experiment and proved it to be very, very effective. And this power, paminaw, kining maong gahom is available now to every believer. Naranimog mo pa mo sa kabanyana o dili. You may have it or not. It is a matter of volition. Dinhi mo man ang atong paghisgot, pagtuon. Ini atong tunanan. Ang dynamics of spiritual life, life beyond Gnosis. Mag-ampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo, samtang atong ipahinungod, kining pipila ka mga gutlo, niadtong nagapaminaw ni ining mensahe sa Dios alang kanila. Asa ka man buot magkinabuhi dito sa eternidad, mao kanay pangutana. Higala, kung galing mamatay ka karon, nahibaw ka ba may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kahangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagakanayon nga imo kanang mahibawan. Ipangutana ta kay higala, niining maong pangutana sanglit, mao kini ang labing maynungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. This is the most important question that you have to face. So pangutanon ta ka, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka bago sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka bago sa ka talahoron, dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Ang Biblia nagasulti sa ingon ini, kinahanglang maluwas kita, mga buhat 4:12. Higala, aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglang moangkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Paminawig yung mayon Matod pas mga taga-Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12, kaya ang kasulatan nagingon, wala gayoy tao nga matarong, wala nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios, ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo ni nakaingon nga nakabsan ka si maya sa Dios. Ug mo kanay hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglang ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo o gani namatay siya alang kanimo. He died for you. Ug siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo kahigayunan nga ikaw mahilangit. So, buot kang mahilangit, niya ang grasya sa Dios nagapatinaw, nagapaklaro kanimo unsaon nimo pagadto sa langit. Busa timan ipagayo ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimo pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Kinsa may nagsulti nini? Ang Dios. Na kung mutuo ka sa mga gitudlos mga libro kung nakaadto ka ba niya ng mga lugar bisag wa ka kaadto unya na may tungod og arithmetic nga nagayong 1 + 1 = 2 and all of those. Kini mga academic knowledge. Sulti kini mga libro. Apan karon ang Dios mismo gikan sa iyang una-una nagasulti og nagapangutana kanimo. Mutuo ka ba
sa iyang bugtong anak o dili. Naara kanimo pagpili. Sabtay gala, ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang maong bugtong paagi sa kaluwasan. Duha ra imong kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo, ingon nga imong maluluwas o ikaw maluwas. Muadto ka sa langit. O mo sa likway ka ba kaniya nga maluluwas o ikaw mahinukman. O itambog ka dito sa linaw sa kalayo. So pagpili gala. Apan sabtang gisultis pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mutuo mahinukman ng daan. Tungod kay waman siya mutuo sa ngan sa bugtong anak sa Dios. Busa. Sublion ko sa pahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta, balaan na mga Diyos, salamat ni ining grasya nga among gipahimuslan nga kami maluwas lamang pinagisang pagtuo lamang sa imong bugtong anak lamang. Salamat ni ining dakong kaluwasan imong gisangkap ug gihatag kanamo. Dala kami pagbalik ugma dinhi o Dios ning among Bible study adlaw-adlaw. Aron makapupo pa kami dugang nga mapagtulunan gikan sa imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong maluluwas. Amen.